suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si John, 26 anyos, taga Cebu. Punto personal kining akong suwat suliran. Kabahin kini sa akong pagkatawo. Usya manggod ko ka mahuyang, pero mahadlo ko nga muladlad tungod sa akong papa. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga pangitabo. Good morning, my baby. Sa iyo sa di mo ni pagod, uy. Sleepy pa man ko. Malaki, mabangon ako. Gigutom na ka? Okay. Okay. Let's go na sa kitchen. Tara! Uy, asa man mga tao din sa bahay, uy. Milakaw na ba ka si Papa Dear? Uy, kapoy kay si Giglinaki, uy. Dili ko komportabli. Ay! Ano sa man to, uy? Wala to na may naglagbo sa kusina. Ako di ulon. Hoy! Kinsa na? Ay! John, nung saka, oy! Makulatan sa tanim mo! Madi! Ikaw man di na, oy! Oy! Nagunsa man ka. Nagluto ko para sa mamahaw. Kaya magbahon sa si Papa ni Mos trabahoan. Oh, what? Niya dis Papa? Oh, to pa si Ar naligo. Maong pagdali din ha. Pakanaan ang iro. Ni pag-ilis dito kay makitaan gani ka sa imo Papa nga nagbinabay kay sinuluban. Maduklan ka gyud ato. Hala no. Okay, mother dear. Copy. Oh, unsa man? Ready na ning akong baon? Oh, ready na na. Og niya pa imong tumbler para sa imong tubig, oh. Okay. Sige. Unya, adto na ko ha? Oh, sige. Gamping dito. Ikaw, John. Asa atong mga kahoy dito sa luyo na iplastar og tarong. Unsa pa? Ako imo nga palsahon? Kinsa pa man di ay, ha? Oh, Alangan masagang imong inahan. dili ko kadaog na po eh. Dako na mong lawas, dili ka kadaog. Unsa man? Bayot ka, ha? Kung kahibaw pa lang ka ay. Basta mauna to, John. At sa atong kahoy, bantay lagi di mo buhaton. Doklon yuti ka. Po. Kapuya ba yan ni, uy? Gipal siya, jukog kahoy.
magkamasyol dyan ko, ani. Ay, mabati dyan akong figure, ani. Ay, tawag niya ko nila ka ng bayot ka boksidor. Ay, makapait. Ay, kano sa pa makako makaladlad ini, oy. Kay, kapoy na kay kong tago-tago, ani di papa. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe jud ang pamaol lakos pagkahuman nakog alsa sa gisugo ni papa nako, oy. As in, wadyo ko makasabot sa akong kibati, oy. Kay sakit ang akong kalawasan nga kapoy. Gusto na ko mutugaan sa akong papa. Pero, nag-overthink manggod ko kay basinog kanang dili ko niya madawat. Nya, mabunog lang niya ako. Isog ra bang akong papa, oy? Og mao to, nangayo kog tabang sa akong amiga nga bayot. O ko niya, kanang bayot! Bayot, oy. Dako kay kong problema, oy. Tabangi ko, bi. Unsa man na bayot? Ay, kuan ba? Unsa na kwarta? Ay, suspect. Ay nalagay padayon bayot. Kaya wala ko'y kwarta karon. Bago may nag-date sa akong boyfriend kahapon. Nahurot. Hala, no, dili ka na, oy. Ang botang ko ipasabot ba? Ang akong padirdir kay kanang ikapoy na ko sa akong kahimtang, oy. Gusto na ko nga mutugaan niya nga babae ako. Ay sos. Mao ba bayot? Ingon anasag ko sa una, uy. Mabitaw nga ikaw gyang ako nga giduol. Kay nakaibaho ko sa imo nga naagian, sa imong mga pinagdaanan sa buhay, sa imong papa. Yun siya din mo to nga pagtugaan, oy. Kuan bayot? Kanong... Sige na, tiyaman. Paghuwat sagod. Ako lang gusto gisulti as tinuod nga. Dili ko ganahan makakniya. Dili jud ko lalaki. Babae, good ko. O di unsa man siya. Oh, at first, nasuko siya. Dili siya makadawat kay lagi. Gusto siya makakita og apo. Ako ba sa anak? Why? O niya? Aw, wala siya mahimo. Busa na abot ang adlaw nga gidawat ako niya. Pero kay baw ka ba yun? Pila sa may kabuan nga, wa magtingog. Uy, kay lagi. Suko kayo siya. Mau ba bayot? Mau ikaw bayot, tug-anin na lang ang imong papa. Wa naman siya mahimo, good. Kay unsaon taman. Nga bayot man gyud ka. Ala, oy. Gigi. Ako siya tug-anan. Mangita lang kong timing. Kanang po. Unsa man ka na anak? Pa. Kining bayot ko. Kay baw ko. Unsa? Unsa? Sus. Kay baw na ko, oy. Dugin ako na kay baw. Usay buti may pasabot pa. Anak, pero ibigog ko makabantay ni mo nga magbinabahay ka og sinuloban. Kabantay ko nga pirmi kang mag-lipstick. Pirmi ko makabantay ni mo nga mag-make up ka. Pero kung may kaibaw gani ka nga na ako, ibugin na yung tangtangon. Papa! Anak, walang gid kumusulti ni mo. Kay siyempre, namasin naman gud ko nga sayop tong akong mga nakita ni mo. Pero, dili di ay. Unsaon ta man na. Bisan pa og bunogon ti kag baayo, anak. Di naman gud ka mausap. Ingon anak naman gud ka. Maong okay ra, anak. Unsay okay ra ba? Dawaton ti ka. Bisag unsa pa ka, anak. Siyempre, anak gud ti ka. Ay, salamat kay Papa. Salamat kayo.
Nagpasalamat jud ko sa Ginoo. Gabi sa ingon ini ko, gidawat ko sa akong amahan. Pero nag-uol ko, oy. Kay naibaw ko nga, gikaguol ni sa akong papa, labi na kay bugtong ko nilang anak. Dili niya sila makakita sa akong liwat. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. O ng pangutana, bisan unsaon nako ron, bayot man jud ko. Pero posible ba nga kon magkaedad na ko, mausab pa ning akong pagkatao o malalaki na jud ko? Ikaduhang pangutana, nganong doon na may sama na mo, labi na nako, nga wa man tami kaliwat nga mga bayot? Din man nila ako makuha. Pero doon ako'y amiga nga bayot na influensyahan lang ako. Ikatulong pangutana, walang tako'y problema sa akong mga ginikanan kay naibalo naman sila sa akong pagkatao o dawat ramasab nila. Ang ako ron, mao ang mga tao sa akong palibot. Unsa man ako sa pag-adjust, madawat sab ka ko nila o basin mapuno lang ko sa sungog o BI-BI. Ikaupat o katapusan, gusto ko makabaton og anak aron ako nga matagan og apo ang akong mga ginikanan. Pero dili ko ganahan nga mogamit og babae, oy. Unsaon man ako, palihog, tabangi og tambagi ko. Kining akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema kay usab man ako ka drug addiction specialist, psychiatrist ug medical doctor. Inyong mga legal nga mga problema Atty. Elin Batahan na mo tambag na. Daghang pamaagi, klaseng pamaagi pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato makutlong nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga mailit na musulti ani pero usay musuko bigo ta, normal mo musuko ta. Hanggang itong sumbagay sa una. Anger doesn't solve anything. It builds nothing but it can destroy anything. Depende na po how you express your anger. Suko, maganda. Binag ka ng mga below the belt na nga tuyuan yung ka ba. Pero depende how you express. Ayaw lang po pamusil niya. Kay bakasyon kang gatos munting lupa. Express lang your anger through whatever. Ayaw lang ng physical, Kay likado. Okay, ang ato magtatapo ko ng ganawa si June, 26 years old, taga Cebu. Puntong medical ng problema ni June. Ako lang yung paningkamutan, June, Regarding mga taga Cebu, ni Mike Kaye sa LGBTQ community. Musta naman mo diya sa Lagtang Talisay ba ito niya? Henry Ortiga, minaw na to diya. Si Pel Tiro Raso, diya sa Lopez. Siya pa may akong i-regard sa mga taga Banawa. May pagpaminaw ni Winnie Baltonado. Feminist lang magkauban ni Gigi Ulis sa Lions. Maricel Luminding, Precious Me Risa Nobly, o iya ko nung mama diya sa Negros Oriental, si Mama TC Ricaport, o mga Ricaport family. Janro family, Janro Construction dahil, nakita na ko ninyo mga nga dahil sa Karkar, sa Pirilos, palit na kong lansang. Lamat kayo sa inyong pag-abi-abi na ko, ang tagiya diya sa Janro, si Rolando Libor, Giseli Narvasa, Christy Di Parini, Belinda Albiso o Ruila Kabkaban dia sa Perelos Karkar, o mga Nabasquez family, regards ninyo dia. Alright, so going back to our sender, si June.
Unang pangutana ni John. Unang pangutana. Bisan nung saon na ako, ron, bayot mangyud ko. Pero posible ba nga kung magkaedad na ko, mausab ning akong pagkatao nga malalaki na gyud ko? Yeah, there's still a possibility, no? Kay kining pagkabayot, both nature and nurture mong ni. Nature meaning maybe gamay ra gyud ning imong male hormones tingali, nature na siya, no? Nurture meaning imong environment. Kinsa may imong pirmi. Maragot ang nag-example nga 20 anyos ka, nakasala ka, nasuod kag pisuhan, nasintensyahan ka og 20 ka tuig mapriso. So paggawas nimo nga 40 anyos na ka, human ang imong pagsirip sa imong gisintensya nga silot sa pisuhan, bayot na ka paggawas nimo. So this is highly possible, because inside the controlled environment like prisuhan, it cannot be denied nga wala mo gilaing sexual outlet ang mga tao diha kundi same sex, no? Posible na siya diha. So, posible nga mausab ka, John, ha? Ayo to magwag paglaom, ha? Ikinaalampod nga maningkamot po ka. Kung ganahan magyug ka nga malalaki gyud ka. Malalaki gyud, ha? Ikaduhang pangutana. Nganong duna may sama namo? Mahal gito, nurture and nature. Ilabi na nako nga wala man unta may kaliwat nga mga bayot. Diin man ni nakuha nako. Dudu lang ko'y amiga nga bayot or amigo nga bayot. Amiga, kung amigo, bayot lagi po, no? Amiga. Na-influence lang ka ako, manay balik ko na ko, nature and nurture. Mo balik tayo ko sa basic nga explanation ani, no? Ang kini magong pagkabayot or pagka-lesbian, this is not outright problema o disorder. This is a way of life. Doon sa man puyo or pag-enjoy sa usa ka tawo sa iyang sexual orientation. Kaya naman ko tayo mga sexual orientation. Balikon ako ang pinaka-basic. Number 1 is heterosexual. May na ako, lalaki, maibog kog babae. Ang babae, maibog na ako, opposite sex. Ang ikaduha is homosexual. So, muna yung problema ni mo, John. Ikaw, maibog kag the same sex. Ang babae sad, maibog sa the same sex. So, napoy gitong na to, og bisexual. So, mahimog, mahitabo ni mo tingali. Mausab yun ka, no? Maibog ko og babae. Pero, for some reasons, ang babae nga kung kaibgan, wadiha, ang mga lalaki ra, pwede rin sa kung maibog og lalaki. So, di siya misro sa babae, maibog siya lalaki, mga lesbian, pero why lalaki available, o siya kagusto sa mga lalaki diha, maibog siya disem niya nga babae. Namatay another group karon, niling kay Mike, kagkito nga niya, ilang grupo sa LGBTQ, mga transgender nga mga grupo, no? So, balikon ako, this is not an outright disorder. The only time that this becomes a disorder, when it becomes, or it is an ego dystonic, meaning ang tao nga bayot or lesbian, dili siya happy, comfortable, proud of being one. Makakreate magunig stress and anxiety. Muna ikatulo ni mong pangutana. Wala na unta ko'y problema sa akong mga ginikanan, wala na unta ko'y problema sa akong mga ginikanan kay nahibaw naman sila sa akong pagkatao ug dawat naman sab nila. Ang ako ron mao ang mga tao sa akong palibot. Unsaon ako pag-adjust. Madawat sab kaha ko nila ubasin mapuno ko og sungog og biyay-biyay. Don't mind people around you. Kining mga tao diya mga marites, una-una lang nga dili mo ni mo nagpalit og bugas para kanon nimo kadalaw kundi imong mama ug papa. As long as you will not do anything that is against the law, there is nothing wrong with this. This is a way of life. Gawas kung muhimo kag mga salaod, mogamit kag drugs or magkuan kag mga lihok nga against the role sa grupo nga naa ka sa eskwelahan ba. But as long as you are a law-abiding bayot, there's nothing wrong, ha? Way of life ni, imo ning style sa pagkinabuhi, no? Ikaw pa to katapusan. Gusto kong makabaton og anak aron akong matagan og liwat ang akong mga ginikanan, pero dili ko ganahan nga mogamit og babae. Saon man ako? Palihog tabangi og tambagi ko niini akong suliran, John. Gusto kang magkaanak. So kinahanglan na kay sex partner mga babae kay dili man ka uteros, so man kay ovary kapalopyan tube.
So kinahanglan nga naay babae gyud, no? Natay gitawag og aning artificial insemination, no? Na may mga pamaagi karon nga ang usa ka tawo nga magkaanak, na i-clone naman ganin ang uban o parehag yung naong nimo, no? So naay mo sugot nga babae niya imong operan nga miga, pwede ko magkaanak nimo, pero di ko ganahan nga mo mag-sexual akta kay di man ko ganahan mo makig-sex og babae. Pwede bag ato lang kuhaon ning akong sperm nya ato i-inject na sa imong vagina through the aid of mga experts. Na imo sugutan na, that is possible. Magkaanak ka nga wala kay sexual act. Okay? So, being a bayot is a way of life. Dili siya outright disorder. Okay? Hirap nakasabot ka, John, sa akong explicar nimo. Og ngadto sa libuan, millions nga mga LGBTQ o mga transgender. Mayong adlaw niyong tanan. Okay. So, be happy lang tani, ha? Law abiding lang. Ayaw yung himo mo mga butang supak sa balaod. Kay, mauna na, maproblema na tana, ha? Okay? So, once again, ako si Dr. Rene Obra. May kamot lang yung mugo. Mag-speaker na din problema ni Junjun. So, ngari sa tanan nga mga kauban ako sa Reman. So, from all of us, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Reman. Daghang salamat o maayong adlaw.